Nagulat sa imong saan, ang gahom nimo mukunsa, sa lugar na taguan mo. Puna ako, wala ang kalayo sa Diyos, wala ang kalayo sa Diyos. Dahil ako, kung asa ka mo ato, wala ang kalayo sa Diyos, wala ang kalayo sa Diyos. Dahil ako, kung asa ka mo ato, nangandoy ayokong mo, kining kasing-kasing ko, ibuak ining bago, pagkuha ako, nagulat sa imong saan, ang gahom nimo Mabungahong kabuntagon mga igsoon. So salamat sa Ginoo na nakalugar ko. Kunya start na ta no. Pwede na mo mag-mention. Salamat sa nag-mention diya. Ato nang i-share ang pulong sa Ginoo igsoon. Pasensya na last night. Ning pahulay ko kay kanili akong tingog akong ipahulay siya. Nang sayo ko matulog kada gabi na. Mao na nga wa ko kakuan gabi. So karon mao na ni igsoon karon nakalugar na pug no. So before ta mag-start ako sa ni i-share igsoon. I-share sana ako sa ako ang personal account. Unya kamo sa diha ako mong gidasig encourage nga i-share na to ang pulong sa Ginoo igsoon. Dili man ta makawali. Dili man ta makastorya pero kani ako may nagstorya ni, no? So ato ning i-share or i-mention na tong mga friends and loved ones in the comment section. Or just type at followers, at highlights, or at everyone para makakita o makadungog ang atuang mga kaigalahan. Ilabi na sa mga kaila, bitaw nyo mga igsoon nga. Kabantay mo ba nga, daghan silag mga desisyon pero ang ending, disappointment para ilan eh. No? So, mao ni ato ang topic karon. So, anyway, before we start, ako sa ning i-share igsoon. Okay? So, share sana ako karon. Kamo sa diya. ang imong presensya, kinuanian sa imong kalayo, gawas nun ako,
So, pila naman taliya. Shout out. Pila naman eh. Noy Bintay Noybe. Viewers. Again, ako sa na-share so ano, wait sa Actually, gi-invite ko karon dito kay groundbreaking sa diri ba sa amuang lungsod. Nay gitawag og groundbreaking kay magtukod mi og new building sa police station amo. Unya mas gipili na ko mag-live di, mag-live sa ko diri kay wa man koy part pod, mo witness ra ko ba, diri lang ko. Paabot ko ron nila dito gipangita ko ron. Kay wa ko ka-live gabi nya di na sad ko ka-live karon buntag no. So as what I have said, Igsoon, mao ni nagkapahatag na ulikon everyday, makusgan ko, maligon ko basta maka-live ko, ug di ko ka-live mura akong magluya. Murag mao na jud niya akong addiction ba, akong kalipay na ani, no? So done sharing mga Igsoon. Okay? Alright. So nahuman na ta og nahuman ako og share are. Kamu na sa dia. This time we have 114 viewers. Shout out mga Igsoon. Okay? So akong gi-shout out ang atuang mga subscribers, okay? And of course atong mga followers, mga new followers, shout out. And salamat kayo nga inyong gidala inyong mga higala diri nga page para makadungog ug makapamati sa mensahe sa Ginoo. Yeah. Ako na ning gibalik-balik labi na sa mga new followers nga wala tay gipataas relihiyon diri. Wala tay gipataas nga simbahan, pundok, grupo, wala. Kung dili ang ngalan lamang ni Kristo atong gipataas. Amen, ani nga page, no? And again, shout out, salamat no mga star senders, thank you kaayo. Wala jud ko nangayo ninyo pero salamat kaayo, no? Nya akong gi-shout out ang kanina akong i-shout out ako si Brad Chip, si Chip, akong i-shout out. Chip, thank you kayo sa imong paghatag ani. Ako ni gadto sa police station ganina dito ko kay tagaan ko ba, no? Bagong Pilipinas. Actually sa mga pulis man gi-appeal ko nila kay part man daw ko sa gihimo nga kabaguhan bitaw sa mga diri sa moang komunidad, okay? Usa ko sa ning tabang nila nga mugiya sa mga balo na mo, mga kriminal, mga adik-adik, no? So, again, thank you kay Chip Gulo. Thank you so much, no? Sa imuha yung paghatag na ko ni. Thank you kayo, okay? So, again, shout out sa tanang mga viewers, followers, subscribers, star senders. And then, shout out sa tanang mga OFW, seaman, mga naka-permanent residents, tanang mga piniriso, mga inmates in different BJMPs. Shout out sa tanang mga jail warden, jail officer. Nagchat-chat na ako ganina, karon pa lang ako ang best friend sa during my college day, my criminology days nga naa sa ubay man ni siya nga jail, BJMP. Si Sir Aga Orehenes, bay ako jud ang gi-shout out bay. And then yes, tanan mga warden akong gi-shout out niya. Tanang mga security guard nga lain-lain na assign asa mo dapita. Inyuhang pwesto karon mga security guard. Mga sir, thank you so much for always watching. Kabalo ko nga naay mga security guard nga nagtanaw sa tong live. Kay naapoy mga mag-message na ko. And then, Philippine Army, shout out. PNP, sa Luzon, Visayas, and Mindanao, no? Police officer, nga mga higala na ko. Kanunay gina ako mong gi-shout out, no? Camp Osmeña, Cebu. And Tagbilaran City Barracks, again, salamat sa parangal nga inyong gihatag na ko last Monday. Og sa tanang PCR, tanan nga mga life coaches, Pastor Jonathan Apari, tanan nga mga kailan ako nga naas kapulisan og mga hepe nga kailan ako, shout out ninyong tanan. Okay? So, nagdali man ko kay magkuha na po gusto kong anak. Hapit na. So, again, akong gipasalamatan ng Ginoo nga kanunay na amo nagpaabot isuporta sa tong live. And akong gipangayuan again og pasensya last night wala ta ka live, basta akong gisaad ninyo as long as I have the opportunity mag-live kita. So thank God kay this morning today nakahatag ko gigayon igsoon.
No? So, nahuman naman kong shout out sa tanan. Okay? O, pasensya no, dili kay kong mag-mention sa inyong mga agi-kuan rin, no? Kay nagdali ta, no? Actually, late na ta, alas 11, madto ko sa kong anak kay magkuha ba. So, mag-pray na ta. But anyway, before ako mag-pray, so akong gi-remind nga tong topic karon nindot ni siya. Actually, murag na naka-share na ko ani, pero gusto lang na ako ni siyang ibalik. Why? Because daghan kay ni-approach na ako, nagpa-advise nga unsaon daw nga nila nga may bawaan ang kabubuton sa Ginoo niya. Nagpa-advise sila kay na-disappoint daw sila sa ilang desisyon, sa ilang plano, ilang effort, grabe na kayo apan ang ending is disappointment, no? Unfavorable situation. So ako nabantayan nga nasangit sila ani. So mao ni atong topic karon igsoon. Again, ako mong encourage nga inyong i-mention inyong mga higala nga kabantay mo nga magsigi siya og ka disappoint sa iyang desisyon. Maybe nagkulang siya ani igsoon. Amen. Praise God. So let's pray, igsoon. Atong i-welcome si Lord, kabalo naman ta nga dili pwede nga magisgot ta o Ginoo kung wa siya, i-welcome na to. And nakalimot ko, shout out sa akong mga brad diha, no? Long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Skiptron International, Isaac, different countries, different chapter, different council. Shout out ako ang mga kaila, mga higala diha og mga kaila nako nga mga GS og mga vice GS. Shout out no. Kanunay natong ipataas ang Ginoo. Siya Skeptron in arms. Okay? Nag-ignan na ba ko nga ibalhin daw ko sa siya ko, no? Ako permente man ko basta makaayo og para sa kamayaan sino basta magamit ko. Automatic na diya. No? So again, mga brad, di na ito kalimtan. God first. Okay? Naman raw na. God first bro. Okay? God first bro. No? So, atong ipataas ang Ginoo kay walay may tabo nga long live. Walay may tabo nga mahabang buhay or taas nga kinabuhi kung ipawahi na to ang Diyos nga buhi. Posible pa nga magkalisod-lisod atong kinabuhi. Mahimong miserable atong kinabuhi bisan pag magsigit singgit og long live kung walay Kristo sa atong kinabuhi. Amen. Again, atong i-lift up ang name ni Lord sa tuang grupo igsoon. Siya atong ipasaka, ipataas aron ang long life, ang long live sigurado. Anyway, shout out day akong brad sa Sandingan Loon, si Pintados ug sa iyang mga barkada diha nga naminaw na pud nako diri, no? Mga sidekick niya diha, iyang mga bata-bata diha, no? Iyang mga fans, sikat-sikat man ang tawanan diha god. So, akong i-shout out si Brad Joy, Brad Jonathan Pintados from Sandingan Loon. Kita ta karong Sabado kay muuban daw ni siya nako sa magwali ko sa pulis sa magwali ko sa mga piniriso sa Calapi Police Station this coming Saturday. Brad, shout out, padayon ta abante. Okay, kuputas Ginoo. Atong ipadayon ang kabaguhan nga gihatag sa Ginoo nato. Banggitan maguna siya diha. Okay? So let's pray. Father in heaven, thank you so much Lord for another opportunity that you have given to us this morning. Ginoo, unas tanan sa dili pa mi mamati sa imong pulong, limpyuhi among kasing-kasing. Hinloi mi kuha ang mga butang Lord nga wala makapahimaya nimo. Sometimes Lord, tungod because of our imperfection magtuumig sakto mi apan ikaw nasayod sa tanan. So Lord, if there's anything inside of us, Lord God, right now nga wala mi makabantay, wala day ka nalipay pa sa ilua mi Ginoo. Limpyuhi among kasing-kasing among panudlanan nga espirituhanon and taga mi kasing-kasing madinawaton. Mapainudsanon, willing magpa-correct, willing magpatambag, alabaw sa tanan, willing mo sunod sad. Taga mi kaalam nga langit nun Ginoo, kay dili ginamo masabtan imong pulong kung way kaalam gikan kanimo. And as we proceed, Lord God, among gi-welcome imuhang balaang Espiritu Santo nga mamuhat sa among pagabuhaton karon. And I pray to all of the viewers right now, Lord God, kutob sa makadungog, makakita, maabtan ani nga live Ginoo. Ipabati imong gahom, imong presensya, imong hikap, imong dihog, ang lihok sa Espiritu Santo imong ipabati Ginoo. You alone will be glorified, Lord God. And this time, Lord God, I pray peace of mind also, Lord God, and I cancel every spirit of destruction in Jesus' name. Thank you for the victory, Lord God. Ikaw lamang among ipataas karon, walay relihiyon maisa. Ikaw lamang is Jesus Christ. Lord God, ang nabiling panahon among itugyan kanimo. Again, panalangini ang tanan nga nagtan-aw karon Ginoo. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Okay. So this time naabot na tag 207 viewers.
Okay, so let's start na igsoon. Okay, time is running. So ako mamalandungan karon igsoon very siguro akong masulti is common gani siya nga verse igsoon. I believe there are so many Christians nga this is one of their favorite verse, no? English gali na ila kasagaran na Proverbs 3:5, di ba? So karon may igsoon akong gibisaya, no? Mo ni ang giingon ni Haring Solomon sa Panultihon 3:5 hangtod sa 6. Siguro sige na tagbalik-balik ani nga verse igsoon, but usay makalimuta ani. Labi na nga usay agresibo kay ta sa mga desisyon na to, sa tong pangandoy, sa tong plano sa kinabuhi, makalimuta ani nga verse nga mao man dayni unta atong sundon. Ug mao ni ang giingon igsoon. Anyway, ako dang gi-shout out ato ang 117,000. Okay? 117,000 17 ba? Or 16. Ako sa kanong i-search igsoon. Wait sa i-search na ako igsoon na kaya ron di ko masayop inig shout out. Okay. Shout out 117,000 followers sa mabangahong Kristohanon. Again, and welcome no katong mga bag-o no. This is our page. Dili ni ako ato ang tanan ni. Okay? Let's go. Again, Panultihon 3:5 ang sa 6 nag-ingon dire. Salig sa Ginoo, okay? Salig sa Ginoo sa bug-os mong kasing-kasing. Ayaw gyud pagsalig sa imong kaalam. Okay? Hinumdumi siya sa tanan mong buhaton. Dara ang reward og tultulan kaniya sa mataro nga dalan. Okay. Again, Panultihon kapitulo 3 bersikulo 5 hangtod sa 6. Nag-ingon si Solomon, ang malamon nga hari. Ingon siya, salig sa Ginoo sa bug-os mong kasing-kasing ug ayaw pagsalig or ayaw gayud pagsalig sa imong kaalam. Okay? Or imong experience diha. Hinumdumi siya sa tanan mong buhaton og tultulan kaniya sa tanan sa mataro nga dalan. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong. Okay? So nining kabuntagon gipahinumduman ta sa pulong sa Ginoo nga sinulat ni Haring Solomon sa Panultihon 3:5. Ningingon siya dire no. Pinumduman ta igsoon paminaw ha. Ingon ang balang kasulatan for us. The word of God speaks for us today. Sige ingon niya, salig sa Ginoo. Okay? Listen carefully. Salig sa Ginoo sa bug-os mong kasing-kasing. So ning bug-os, tibuok, no? Tibuok natong kasing-kasing atong isalig sa Ginoo, no? Bug-os sa English ani mga igsoon is trust in the Lord with all your heart. Tibuok. Dili mo salig ta kay 50% sa Ginoo. Nya mosalig ta sa another 50 nato, no. It's 100% igsoon. Gusto si Lord nga tibuok natong kasing-kasing atong saligan ang Ginoo, no. Isay gingon re salig sa Ginoo sa bug-os mong kasing-kasing, no. Bug-os, in other words, atong tibuok kasing-kasing. Love. Taga-eragot kog init nga tubig unya siya sagol ari. Okay, excuse me mga igsoon. Okay? Again, no? Ang gingon na igsoon is, tibuok kasing-kasing atong ipasalig sa Ginoo. Dili, ibot pasabot nga, saliga na to. Tubig ba? Init. Warm, kay okay man. No? Dili, kaya nga atong kasing-kasing. Ingon siya dire, kaya basin ang uban, malibaw ba? Kaya gingon dire, salig sa Ginoo sa bug-os mong kasing-kasing or sa tibuok ni mong kasing-kasing, no? Ang gusto ipaabot ni Solomon igsoon nga, kaning tibuok natong kasing-kasing ba? Magsalig sa Ginoo, dili kay kita ang mosalig sa tong kasing-kasing. Kaya kasing-kasing kay bawo naman ta, no? Jeremiah 79 igsoon, ang kasing-kasing limbungan, ang kasing-kasing traidor, ang kasing-kasing mangingilad ni. Daghan na disappoint sa ilang plano, nailad sa ilang pagbati, nailad sa ilang gisugot, sa ilang gihigugma, nailad sa ilang plano ug desisyon kay nagsalig sa ilang kasing-kasing. Mao na niingon si Solomon igsoon nga, salig sa Ginoo sa tibuok nimong kasing-kasing. In other words, ang tibuok natong kasing-kasing atong ihurot og salig sa Ginoo. Dili kay kita ang musalig sa tong kasing-kasing, kung dili atong kasing-kasing mismo atong giyahan, i-guard nato, gwardyahan og atong pasaligon sa Ginoo. Kay nga atong pagbati way kasiguruduhan igsoon. Okay? Tanawa. Salig sa Ginoo. Excuse me.
Listen na, again. Salig sa Ginoo sa bugos mong kasing-kasing, okay na. Okay, in other words, tibuok na atong kasing-kasing atong saligan ang Ginoo. Dili kay atong kasing-kasing atong saligan. Atong kasing-kasing atong pasaligon sa Ginoo. I-train na to atong kasing-kasing igsoon nga mo submit ni Lord. Dili kay kita ang mo submit sa atong kasing-kasing. Yes, ang kalibutan ning ingon, follow your heart, sayop. Ang Biblia nag-ingon, guard your heart. Kaya ang kasing-kasing limbungan. Mao nang si Solomon ning ingon nga salig sa Ginoo sa bugos mong kasing-kasing. Sa atong tibuok kasing-kasing, wa tay laing saligan si Lord. Next line, ayaw gayud pagsalig sa imong kaalam. Kaning kaalam na to usay igsoon sometimes magsalig ta kay graduhan ta professional ning graduate ta nga summa cum laude or magna cum laude or butang talag cum laude. Okay? Unya butang talang og na-appeal ta sa top sa board exam. Taas kay atong panglantaw sa atong kaugalingon. Okay? Pero ningingon ang Ginoo igsoon ayaw pagsalig sa imong kaalam. Sometimes tungod sa ato ang naputay na ibawaan ba? No, naibawaan natay alam ba, natay experience makalimot ta nga dapat adto ra gid ta magsalig sa kaalam sa Ginoo. Kay unsay gyud ayaw gayud pagsalig sa imong kaalam. No, ayaw ngano man. Kaning atong kaalam igsoon tawhanon kalibutanon layo ro ni oy wala ra ni kung dini makatupong sa kaalam sa Ginoo. Our God is the God of wisdom. In other words, He is the source of wisdom. So ang kaalam nga naa na to gamay ra na. Mura ra nagpinitik o let's say kanang mura ra nag-abog sa iyang kaalam wa di na katupong igsoon. Tanawa unsay gingon sa Biblia about sa kaalam nga kalibutanon. Okay. According to 1 Corinthians chapter 3 verse 19, wisdom of this world is foolishness to God. Again, wisdom of this world, ang kaalam ning kalibutan na Bisaya. Kaya ang giisip nining kalibutan nga kaalam binuang alang sa Dios. Again, 1 Corinto 3:19. Ang giisip niining kalibutan nga kaalam binuang alang sa Dios. So, binuang, no? Dili maikumpara. Bisan pa ang kinabrightan nining kalibutana, dili katupong, dili kakumpara igsoon sa kaalam sa Ginoo. No, actually igsoon mo believe ta ng mga scientists, no, mga banggiitan kay mga grabe kay na discover bitaw sa ilahang kaalam, no, pero kinsa may source sa ilang wisdom? Si Lord. Ang kaalam nga naa sa mga scientists igsoon gikan sa Ginoo, no? And according to the word of God, wisdom of this world is foolishness to God. Ang giisip niining kalibutan nga kaalam, according to Saint Paul in the book of 1 Corinthians chapter 3 verse 19, ang giisip niining kalibutan nga kaalam, binuang ra alang sa Dios. So dili makatupong, dili maikumpara, dili makakumpara igsoon sa kaalam sa Ginoo. Mananingon diri igsoon si Solomon, ayaw pagsalig sa imong kaalam. Kaugalingon natong kasinatian, experience, kaalam, igsoon. Why? Because ang atong kaugalingong kaalam, posible, dalhon tas kalaglagan. Kabantay mo. Usahay, igsoon, kita ba, no? Nindot kitag mga plano, nindot kitag decisions itong kinabuhi. Patanaw na to, ato yung gikuan ba? Grabe, mauna gini. Sakto na gini, grabe atong gi-exert nga effort kay kabalota nga maayo, and then ato pud nang gibase sa itong experience, no? O gibase sa nato sa itong kaalam, pero kabantay mo ang ending palpak. Ang ending dili siya productive, dili siya fruitful, no? Dili siya wala siya niingon og successful. Why? Tungod na kay gasalig ta sa itong kaugalingong kaalam, plano, kaugalingon na itong mga kabubuton or gusto. Mao ni ingon si Lord, giwarningan ta, ayaw gyud pagsalig. So to all of the viewers right now, unsa may imong naabot karon sa kinabuhi, bisag dako nakag-agi igsoon na nakay makaingon ta nga yes, fruitful na ka ba, ayaw gyapon pagsalig ana. Most kay basin mailad ta or malipat ta kung dili kanunay gyud nato saligan. Kanunay gud nato igsoon nga lauman ang kaalam sa Ginoo. His ways are perfect igsoon. Perpekto ang pamaagi. Perpekto ang plano sa Ginoo sa makanunay unya. Of course, always the best for us. Ato maayo iha the best. Okay? Then sa verse 6 nagingon diri,
Hinumdumi siya sa tanan mong buhaton in everything we do, igsoon. In our every plans and of course desires sa atong kinabuhi, igsoon. Ingon dire, hinumdumi siya. So gusto si Lord, igsoon nga, dili bitaw nga dili ta magplano, dili ta magdamgo, mangandoy nga kita-kita ra. Hinumduman nato ang Ginoo. Okay? Hinumduman nato nga ang Ginoo naapoy pangandoy nato. Hinumduman nato ang Ginoo nga naapoy tinguha og naay plano nato, naay gusto nga mahitabo sa atong kinabuhi. Nganong nahimugso ta ning kalibutana, nganong iya tang giluwas, nganong gibutang ka sa imong posisyon, kay naapoy plano si Lord. No? Mao ning ingon siya, hinumdumi siya sa tanan mong buhaton. In everything we do, no? Ilha siya, acknowledge Him. Kaya nga naman igsoon nga kinahanglan nato siyang hinumduman. No? Nga naman igsoon nga kinahanglan mag-agita niya before ta mo decide. Nga nung kinahanglan man nga mohapit gid ta sa Ginoo. Nga nung di man kinahanglan nga mo diretso ta kay kamaugod ta. Natay na mauhan, natay kabangkaagan, natay experience, pero nga nung niingon man diri nga hinumdumi siya. In other words, mga igsoon, before we make any action, decision in our lives, igsoon, mohapit ta niya, mananghid ta niya, no? Nga naman, kay dara ang inding igsoon, og tultulan kaniya sa matarong nga dalan. Nga naman, aron na ay kasiguruduhan. Kinanglan, musanghid ta, kinanglan ato pag yung isandig, Lord, maubag yun ni. Lord, mao ba gini ang saktong plano, mao ba gini akong angayng buhaton, mao ba gini Ginoo ang nindot nako i-desisyon, Ginoo, mao ba gini for my family, for my future, mao ba ni Ginoo, tabangi ko, tultuli ko. And then I believe we have the Holy Spirit, mugiya, mulamdag nato. And then mao ni ilhanan, ikson paminaw mo. Ang ilhanan nga ang ato ang plano nga gisanghid sa Ginoo, kay nag-ingon man diri, in all your ways, sa tanan nimong dalan, mga plano, ilha siya, no? Mananghid ta niya igsoon og tultulan ta niya sa matarong or sakto, perpekto nga dalan nga di ta maihatod sa kalaglagan, no? Usa sa ilhanan, igsoon, mao ni, listen carefully, look at me. Usa sa ilhanan nga ang atong plano naka-align sa plano sa Ginoo. Usa sa ilhanan, igsoon, nga ang atong pangandoy mingsibo sa pangandoy sa Ginoo. Once ang atong pangandoy, atong plano, atong gusto, mingsibo gina sa pulong sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Ginoo na diha ang tanan, igsoon. Ang pulong sa Ginoo mao ni siya maghatag og confirmation. Okay? Nga ang atong gusto ni-align jud sa plano sa Ginoo. Okay? So the best way to seek God's instruction or let's say divine guidance, igsoon, is magpray ta, Lord, mao ni akong gusto. Lord, magnegosyo ko nga mauni niya. Dayon, imo na yung pamalandungan ang Holy Spirit, mamalandong sad ka sa pulong sa Ginoo. Nga mangayo ka og giya bitaw Holy Spirit, i-reveal palihog unsa man ani tagai ko og reference sa Bible nga ning wala kumisupak sa imong plano, sa imong kabubuton. Then I believe the Holy Spirit will reveal it to us, no? Padaygan ta, pahinumduman ta nga mauni. Oops, di man ni mao, no? Example na niya, tagahan ta mo example. Example, na nagtanaw karon nga batanon. No? Na kay plano, na kay desisyon nga makigrelasyon anang tawhana usa ka tawo. Now, imo nakita nga okay siya, para nimo deserving siya. Para nimo is mao gyud na imong gipangita nga quality sa iyang pagkatao. Pero kay nagampo magagsama niya, yan abot siya, pero aside nga nakita nimo nga mao na ang quality sa tao, buutan, naay trabaho, okay? Basta responsable nga tao. Aside nga naa nga sign igsoon. Pamalandong jud maayo isanghid sa Ginoo. And then isibo sa balaang kasulatan. Okay? Now, pangutan-on di ka. Kinsa man ang imong gikarelasyon, Kristohanon ba na? Kay kung gusto ta nga atong desisyon, atong relasyon igsoon isibo sa balaang kasulatan, isibo sa kabubuton sa Ginoo, dili gina mo supak sa balaod sa Ginoo. Yang balaod sa Ginoo, di man ta pwede makigrelasyon sa dili magtutuon, saon man na. Okay? Pero kung naay nagtanaw da nga nainay ka na ninyo, padayon na lang na, iampo na. No? Wa man na ko ingni o buwaga na, depende sa conviction sa Holy Spirit ninyo. Basta, kung gusto ta nga atong mga desisyon o plano,
sigurado nga ning sibo sa kabubuton sa Ginoo, di yun na musupak sa balaod sa Dios nga naa sa Bible. Amen? Mao na. Di mga makaingon nga God's will na kung supak, no? Kung misupak sa kabubuton sa Ginoo, misupak sa balaod sa Ginoo nga makita sa Biblia, then dili na God's will. Kay walay gitawag og God's will nganing contradict sa word ni Lord. Ang pulong sa Ginoo mao ni atong manual, mao ni atong mapa, mao ni mo confirm nga ang tanan natong desisyon mingsibo sa kabubuton sa Ginoo. Amen. O na ikson mo na bantayan na, no? Di ta magsalig, tan-aw ta sa mga kuan, no? Di ta magsalig sa itong kaalam, experience, no? Unsay atong kasinatian, unsay atong naabot na, no? Maybe professional na, taas na kay ta, no? Ayaw pagsalig ana igsoon kay ako mong sultian igsoon. Di na katupong sa kaalam sa Ginoo. Okay? But ang pulong sa Ginoo si Haring Solomon ning ingon, sa tanan nimong dalan, tanan nimong plano, tanan nimong desisyon, ilha siya. In other words, acknowledge Him. Or sa pananghid sa Ginoo, or mohapit ka una sa Ginoo, no? Lord, unsa man ni? Mao ba ni imong kabubuton? Then paklia ang pulong sa Ginoo og nisibo ba na imong plano? Kay walay kabubuton ang Ginoo ngaming sukwahi sa balaang kasulatan. Amen? Mo na bantayan na Nixon. Kay kung ato jong i-acknowledge si Lord, in other words, kung atong tugutan nga ang atong plano o desisyon mao gyud ang kabubuton sa Ginoo, kana bitaw mohapit gyud ta ni Lord nga Lord mao ni tabangi ko, di ko makahimo ani. Dili ko mahimong victorious or successful sa akong journey kung wala ka. Something ingana bitaw, kung ingana ta igsoon atong i-acknowledge si Lord in our every decision. Listen carefully. Kung ato siyang i-acknowledge sa ato ang tanang desisyon, sa atong tanan nga mga plano, sa atong tanang pangandoy, atong tinguha, sa atong ambisyon. Kung sige ingon dire, if we acknowledge Him, ang iyang tubag dire, tultulan kaniya sa matarong nga dalan. Okay? So naay giya. Okay? Naay direksyon. Sadang atong isanghid tanan sa Ginoo. Sadang magsalig ta sa Ginoo mga igsoon sa tibuok natong kasing-kasing. Wala ta nagsalig sa atong kagalingong utok, kaalam, experience, kinsa man ta. Okay? Kung dili ang atong gisaligan ang Ginoo lang mismo. No, wa ta nagsalig sa atong giskwelahan o unsa man diha igsoon. Kapila pa ta ma-honor. No? Kung ang atong gisaligan si Lord, and then in everything we do, ato siyang gi-acknowledge, no? Tagaan ta niya og right direction, sakto nga direction. Tultulan ta niya, mao na importante igsoon. Timan igsoon, once si Lord muhatag na tog giya, muhatag na tog direction, then that's the perfect one. Mao na ang perpekto nga pamaagi alang sa hayag nga ugma nato. Amen? Kasi may nasayod sa unahan kita, atong nakita, sinugdanan, maayo. Pero kay bawo si Lord, unsay makadaot sa unahan na to. Again, akong balikon, kita, atong nakita, sinugdanan, rapan si Lord, nakakita sa katapusan. Amen? That is why I just want to remind everyone, to all of the viewers right now, listen. If ever mohimo mong desisyon or plano, timan bisag unsa pa kana kamaayo sa imong pananaw, bisag unsa pa kana kanindot para nimo, perfect para nimo, para sa ugma nimo. Ayaw dali-dali og tuo anak, kay basin namugna ra na sa imong pagbati ha, or basin sa imo ra ng kaugalingong kaalam, pamalandungi og maayo, labi na kanang mga kana bitong grabe ka crucial nga desisyon pareha nang magminyo. Okay? Magingminyo na ka, mo commit ka og relationship forever, patayanan na igsoon. Bantayanan kay ngano man. Kung dili gali na kabubuton sa Ginoo, basin maapil ta sa daghang biktima ron na broken family. No? Pila mga igsoon ang percentage karon. Daghan ning saka sa mga buguba ang pamilya. Kay nangabit ang bana or nangabit ang asawa, something ingana, bali-bali raman na. Pariha raman nag-isyo. No? Ngano man na, tungod ka in the first place palang daan ang ilang desisyon, ilahar ang kaugalingon ug sa ilang kasing-kasing lamang. Imbes nga magsalig sila sa Ginoo, imbes nga musanggit sila sa Ginoo igsoon, ila-ila raman. Mao na nga ang ending, break up. Kung sa ilooy ang mga anak,
Amen? Luoy kay mga anak. Mabuli pa sa school kay wa nay amahan, wa nay inahan, no? Mo na igsuon nga before again ako mong gi-remind nga before ta mo himo og gitawag og kanang desisyon jud sa atong kinabuhi nga importante kayo, very crucial decision in our lives. First and foremost, acknowledge Him. I-acknowledge si Lord, Lord, unsa man gyud ni? Ayaw dali-dali abi kay nakakita kag gwapo, nakakita kag opportunity. Because most of the time, igsoon, paminaw mo ha? Ang yawa kay bawo po na sa imuhang gusto. Labi na ka sige kagampo, Lord, mao ni akong gusto, Ginoo. Lord, ang yawa sige paminaw. Mao din eh. So ang yawa igsoon mo kuan sa na, no, mo offer sa na siya og mga pamaagi, no, mga sitwasyon nga sibo sa imong gusto. Apan sukwahi sa pulong sa Ginoo. Mao na akong ingon niya igsoon. Para maka-recognize ta, para atong may bawaan, atong mailhan, no? Para dili ta malipat, dili ta mailad sa atong gusto ug plano. Atong sigurohon ganing sibo ba kini sa balaang kasulatan kay ang offer sa yawa igsoon most of the time maayo na. Pero sukwahi na sa balaang kasulatan, tanawa. Tagaan kag trabaho, negosyo pero malayo ka sa Ginoo. Mao na sa yawa. Tagaan kag partner pero dili Kristohanon, sa yawa gyud na. Wa ko mihukoma pero wa man siya nakasibo sa Biblia. Pero si Lord lahi. Once na ay opportunity, na ay scenario, na ay situation igsoon, kanunay jud na naka-align sa word ni Lord. Na trabaho, na negosyo or na opportunity unya at the same time dili ka malayo sa Ginoo. Okay? Ana na siya igsoon. Ingan na pag-determine or pag-recognize sa plano sa Ginoo. Kanunay kining ni-align ning sibo sa balaang kasulatan. Diha nato mailhan. Diha nato igsoon mabantayan nga atong desisyon, atong plano ning sibo sa kabuton sa Ginoo, no? Kay crucial kay igsoon, no, bantayanan. Again, ingon ang balaang kasulatan karon gipinumduman ta ni King Solomon, salig sa Ginoo, no? Salig sa Ginoo sa bug-os tibuok gyud, no? Dili ta kay mo salig ra ta nga tapaw, tibuok natong kasing-kasing. Dili ta magsalig sa tong kaugalingong kaalam, experience. Ako bitaw igsoon, tagaan ta mog sikreto na ko. Ako, glory to God lang jud, himaya sa Ginoo. Every time nga mahimo kong speaker, moingon ko sa Ginoo, Lord, wa jud ko nagsalig nga gigamit na ko nimo. Ginoo, wa ko nagsalig nga daghan ng mga kriminal nga nabag-o kay ako instrumento ra pug ko nga gigamit nimo. Why ako, wa ko ipasigarbo, wa ko ipanghambog. Og Lord, nangagi na tong tanan. Karon nga speaker ko sa ilahang youth camp. Moingon ko sa Ginoo, this is another battle and another challenge. And I believe this is another victory. Wa ko ning take advantage. Wa ko na let's say kanang overconfident bitaw nga maora gyapon ni mahitabo sa una nga gigamit ko sa Ginoo. No. Kay katong tanan ningagi na ngana ko igsoon, no. So in every kung nakoy mga mission igsoon, ako ginang giingon sa Ginoo nga, Lord, lain ni nga mission ug nagkinahanglan ko nimo kay kung wa ko'y mahimo. Ingana bitaw, Lord, tabangi ko. Wa ko magsalig sa experience. Wa ko magsalig Ginoo nga every time magwali ko daghan kinabuhi na bag-o. Wa ning agi na Ginoo og nahitabo na tungod nimo, way ako kinsa naman ko. No, inganaon ako igsoon, no. So kay likado igsoon, delikado kung makita ni Lord nga murag nagsalig na ta sa tong kagalingon tungod sa atong agi, tungod sa atong experience, no. Nindot yun igsoon nga magsalig ta every time, all the time sa Ginoo. In everything we do, we must acknowledge Him. And He will direct our paths. Kung gusto ta igsoon nga matultulan ta, panultulan ta, no, naay gitawag og right direction sa tanan natong desisyon igsoon. Kung gusto igsoon nga ang atong mga pangandoy o plano musibo sa kabubuton sa Ginoo, din mag-agita niya. Isanghid na to, tanan na tong desisyon or plano, muagita ni Lord. Magsalig ta niya. Di ta mo himo og ato-ato ra, ako ani no. Kay baon ako ani, kay nakasuway, no, ayaw. Kay every situation, igsoon, tanan nga mga senaryo, lailaki, sana. Dili ni mo pwede ipariha ang nangagi. Amen? Mas maayo yun nga, magsalig ito sa Ginoo. 100%. Wa tay laing saligan. Pareha na ko igsoon.
Wa ko'y laing gipanghambog igsoon. Di sa ko maghinambog atong seminaryo nga akong giskwelahan kay wa man ko kahuman kay busy kay ko. Wa ko'y angay gipanghambog. Ako nang gibalik-balik sa Ginoo kana mag-ampo ko magluhod ko, Lord. Kung naaman ko ipanghambog, ikaw ra gid Ginoo. Daghan ang utanan ako nga mao na pero wa gyud way ako Ginoo. So akong gisalig tanan sa Ginoo, even magsulti ko, even karon igsoon nga nagistorya ko ninyo. Kita ba mo nga na ako'y outline? Wala. Because akong gitawag o gianad akong kaugalingon nga mahimong dependent sa Holy Spirit ni Lord. Nga mo naaray mo sulti sa akong baba nga wa ko kay bawo nga minggawas na siya. Ingan na bitaw. Mao na nga sa tanan nga mga success kalampusan nga nitabo sa ministry, walay lain nga akong gidayeg, gipasidunggan ang Ginoo ra. Wa ko'y gipanghambog. Kay wa ko'y angay ipanghambog. Kinsa ra ko, tao ra ko. Mao na igsoon nga naman. Ingon si Lord, when we acknowledge Him in everything we do, then He will direct our paths. Kung ato siyang ilhon, ato siyang i-welcome ba, Lord, i-invite ka na mo, Ginoo, na ako'y plano. No? So atong i-welcome, Lord, tabangi ko, Ginoo, kay mauni akong panguyaban, unsa ba ni? Kung di ni imo, Ginoo, mauni, ikaw, mangita kag pamaagi, Ginoo, nga, di ni malahos, o unsa man. Amen? Kay once ato siyang i-acknowledge, once ato siyang ilhon, once ato siyang unahon, Lord, unsa man gyud ni Ginoo, crucial, this is very crucial decision in my life. Tabangi ko, Ginoo. Din tultulan ta ni Lord sa saktong dalan paingon sa kalampusan ug ugma nga kinahayagan nga naa sa Jeremiah 29:11. For I know the plans I have for you, declares the Lord, di ba? Sigurado nga makaabot ta sa atong gipangandoy nga promised land kung magsalig ta sa Ginoo. Kung dili ta magsalig sa itong kaugalingon, dili ta magsalig sa itong giskwelahan, Bible school, seminaryo, walayo ra na sa Ginoo eh. No, bantayan na, no? Kaya akong nabantayan na ba, no? Daghan kayo mga tungod kay na sila yung mga giskwelahan, mga dinara sila nagstick, ana. Pero tanawa ang ministry, dili fruitful, kay naaman nagsalig, imbis nga magsalig sila sa Ginoo. Igsoon, based on my experience in more than 12 years sa ministry, lahi og impact ang ministry. Lahi jud og resulta kung naata kanunay nagsalig sa Ginoo. Nindot og resulta, talagsaon kay bulungan, pinasahi kung naata nagsalig sa Ginoo. Amen? So, that is why this morning remind ta sa pulong sa Ginoo. Proverbs 3:5-6, again, sa English version, ingon diya si King Solomon, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Ayaw pagsalig sa imong kaalam, sa imong kabright, but instead, in all your ways, in all our ways, tanan natong dalan, plano, desisyon, igsoon, tinguha, ambisyon, in all your ways, acknowledge Him. Ato siyang i-acknowledge in everything we do, ato siyang i-invite, and He will direct our paths. Naay pinakanindot, direct our paths. Tagaan ta niya og saktong direksyon. Tagaan ta niya mga igsoon og perpekto nga direksyon nga maghatod nato sa hayag nga kaugmaon. Maong ginatong gipangandoy igsoon. I know and I believe nga kasagaran yun nato igsoon ato yung gipangandoy way lain nga maayong kaugmaon atong mga anak mapahiluna puhon. Basta nindot kayo niya aside from that duol sa Ginoo, no, dili mawa sa Ginoo mao man ano. So kung gusto ta igsoon nga ang hayag nga ugma, ang future nga atong gidesire igsoon nga nindot kayo nga maduol sa ta sa Ginoo with our whole family. Sigurado nga ato nang maabot, makabot igsoon once we acknowledge God in everything we do. Once ato siyang ilhon, ato siyang sandigan, sumbungan, mananghid ta niya sa tanan natong pagabuhaton, muagi ta sa Ginoo. Before we decide, we allow Him to decide it first. Something ana bitaw. And then sigurado nga dili jud ta magdanghag, dili ta mapalpak, dili ta ma-disappoint sa tong mga plano o desisyon or pangandoy. Nga naman, kay mao man ang kabubuton sa Ginoo. And listen, again, before na ko ni Enixon, ako mong bahinumduman. Kay daghaning ingon nga unsaon na to pagkahibaw pastor nga ang among plano or desisyon ning sibo sa plano sa Ginoo. Mao ba ni ang plano sa Ginoo? No? Sa yun na igsoon, ang plano for us to recognize kung na-align ba yun. Mao ba gid ni? Lord, mao ba ni Ginoo? Okay? Ginoo, mao ba gid ni ang sakto nga buhaton ako plano, desisyon? Mailhan na igsoon kay kanunay gina ning align ning sibo sa balaang kasulatan. Mao nang ako pun mang gi-encourage nga basa po tag Biblia.
Kaya unsaon na to pag-confirm igsoon, no? Unsaon na to pag-confirm nga ang atong gibuhat igsoon is naka-align sa will ni Lord nga wa pud tay ukab-ukab sa Biblia na to. No? The Word of God tells us, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Ang tanang gisulti sa Ginoo naa sa Biblia, kamatuoran. No? So, para makaibawat ang atong plano o desisyon, mingsibo o na-align sa pulong sa Ginoo, ukbon po natong Biblia. Kay mao man ay mo confirm. Okay? Naa sa Biblia, igsoon ang confirmation ng imong desisyon, imong gihimo, imong action, imong plano, imong pangandoy, nisibo ba sa kabubuton sa Ginoo? It means mao gid na ang gusto sa Ginoo kay ning confirman, no? Naaman makita sa balaang kasulatan. Amen. So again, igsoon, ako mong gi-encourage this morning ukab pud tag Biblia, lisod kayo mailad ta. Pero igsoon, sultian ko kamo. Once we are rooted and grounded sa word ni Lord, rooted and grounded sa pulong sa Ginoo, di ta basta-basta mailad sa atong pagbati o sa atong kagalingong desisyon. Amen? Di ta basta-basta malipat sa offer sa yawa. Kay abtik man ta, ngano man, rooted man ta sa word ni Lord. Mao na mga igsoon nga kinahanglan sad magbasa sa tag Biblia, no? Ayaw itugot nga muukab ra kas imong Biblia kay ting simban, no? Sayop na. Ako mo balikan ingon si Joshua 1:8. Adlaw gabi mamalandong ta sa pulong sa Ginoo. Dili na to ibulag. And aside from that, kinabuhion sa nato. Useless po kayo magbasa-basa ta diha. Nya di na to kinabuhion, wa gyud po na. So again, mamalandong ta sa balaang kasulatan, permente. Ang balaang kasulatan ingon adlaw o gabi ngano man. Kay aron ma-familiarize natong maayo ang word ni Lord. Unya diha ta magkuha og base. Kay diha naa diha ang confirmation sa pulong sa Ginoo nga ang ato ang plano, ang atong pangandoy, atong desisyon, mao ba gyud ni ang kabubuton sa Ginoo kay walay kabubuton si Lord nga ning supak sa iyang pulong. Walay plano ang Ginoo gusto nga may tabo sa imong kinabuhi igsoon nga ning contradict, nga ning sukwahi sa pulong sa Ginoo. Kundili tanang mga plano o desisyon or kabubuton sa Ginoo kanunay gyud na ning sibo sa iyang balaang pulong. Amen. Sumo na ang mensahe sa Ginoo nining kay kabuntagon igsoon. Gi pa hinumduman ta nga bisag kinsa pa ta unsa pay naabot nato sa tong kinabuhi, unsa pa ta kataas, ayaw pagsalig sa imong pagkaikaw, kundili magsalig ta sa kaalam sa Ginoo. Magsalig ta sa Ginoo kanunay. In everything we do, i-acknowledge na to ang presence ni Lord. Ilho na to siya, Lord, unsa man ni. Let's invite Jesus in everything we do igsoon. Nga naman, aron tultulan ta niya sa sakto nga direksyon. Amen? Muna, kaya nga naman, ang iyang direksyon, maunay maghatod sa nato sa hayag nga kaugmaon nga atong gipangandoy. But, if we trust in our own wisdom, understanding, knowledge, sigurado nga sa unahan, mapalpak ta, ihatod ta sa kalaglagan, imbis sa kalampusan. Apan kung kanunay tang magsalig sa Ginoo, sa iyang giya, sa iyang kaalam, okay? Sigurado nga dalhon ta sa hayag nga ugma, dalhon ta sa kalampusan, dalhon ta sa atong promised land nga atong gipangandoy. Amen? Let's pray. Hallelujah. Father God, thank you so much for your word this morning. Salamat Ginoo nga imo mingi painumduman nga bisag kinsa pa mi Ginoo. Bisag unsa pa mi ka professional, bisag unsa ka daghan sa mong nasinati, dili gid mi magsalig sa mong kagalingon Ginoo. Kung dili ikaw gyud ang among saligan, ikaw gyud ang among kanunay imbitahon in everything we do. Ilhon jud kanamo, we acknowledge you Lord God. Kay ikaw ang maghatag namo og sakto nga direksyon padulong sa hayag namo nga kaugmaon. Lord, without you we are nothing, and I pray Lord God to all of the viewers right now, kung naay mga nagtan-aw karon Ginoo nga na sila'y gihimo nga desisyon karon Ginoo, na sila'y mga plano nga gihimo karon nga wala ma-align sa imong kabubuton. Lord, I pray nga imuhang nga mo intervene ka Ginoo. Lord, I pray nga imo silang i-redirect Ginoo. Kay nasayod kami Lord God, ang imong plano mao'y perpekto, mas maayo. Ang among plano maayo lang na sa among pananaw, but ang ending ana kalaglagan da ito.
But Lord, gusto mi nga, ang imo adyo kabubuton, ang imong gidesign sa among kinabuhi, mao adyo mahitabo, Lord God. So Lord, tabangi mi. Let your Holy Spirit will convict us. Ikonbiktaron mi kung nasayop ba mi Ginoo sa among plano or desisyon, badlunga mi Ginoo. Kung mahimo Ginoo, disiplinaha mi para makaamgo mi nga dili day sakto ang among desisyon o ang among plano. Gusto mi Lord nga kanunay gud Ginoo ma-align ang amuang desisyon, ang amuang plano sa imuhang kabubuton. Lord God, again, without you, we are nothing. So we pray, Lord God, nga imong giyahan. I pray to all of the viewers right now who are watching, Lord God, giyahin mi, Lord God, in everything we do, Lord God, tabangi mi, panalangini among pagabuhaton, Lord God. Giyahin mi sa sakto nga direction, Lord God. Give us right direction, Lord God. Dili mi gusto, Lord, nga masayop mi Ginoo. Dili mi gusto, Ginoo, nga ma-disappoint mi sa unahan. Dili mi gusto, Ginoo, nga maadto mi sa kalaglagan. But Lord God, I pray to all of the viewers right now, Ginoo, this time, Ginoo, among mabati, masinati, among maila ang imong giya, Ginoo, nga may maghatod sa sakto nga dalan, nga may maghatod sa hayag nga ugma, Ginoo. Kung wala ka, Ginoo, wala dyan mi mahimo, Lord God. So again, we acknowledge right now, Lord God, in everything we do, in our decision, Lord God, ikaw ang mupatunga, masintro, giyahi mi, Ginoo. As what I have said, Lord God, kung na'y nagtanaw karon, Lord God, nga naa siya mga plano nga wa aming sibo sa imong plano, Lord, mo intervene ka, Ginoo. Imong i-intercept, Lord God, aron imong plano. Kung mahimo bungkaga, Ginoo, aron ang plano gindi mo may ma-build up, may matuman, Ginoo. Because your plan is always the best for us, Lord God. Thank you so much, Lord God. Lord, again, i-bless ang tanang nagtanaw karon, mga viewers, and I pray nga kani nga minsay nga among nadungog karon, Lord, dili ni mo labayng kawang apan amo ning kinabuhion ug mao ni maghatod namo, Ginoo, sa mga kaibulungang butang, mga talagsaong panalangin, milagro sa among kinabuhi, Ginoo. Nga magsalig jud mi nimo kanunay, Lord God, dili mi magsalig sa among kaugalingon, sa among experience sa Bible school, seminaryo, kun dili ikaw ang among gisaligan, Ginoo. Kay dili jud mi mapalpak kung ikaw among saligan. Lord, salamat. Salamat sa imong kaayo, imong presensya, sa imong pulong. And right now, Lord God, I pray to all of the viewers, ang mga OFW, seaman, mga naka-permanent residents, tanan, Ginoo, nga nagtanaw karon, mga kapulisan, military, mga jail officer, mga inmates, mga security guard, tanan, Ginoo, nga mga klase-klase sa tao, Ginoo, unsa ilang mga trabaho, Ginoo, ilang mga profesyon, kutob sa makadungog, ani, Ginoo, I pray. This time, Lord God, unsa man ilang struggle, Ginoo. Unsa man ilang problema nga giatubang, ilang battles nga giatubang this time, Lord God. Unsa man ilang gipas-an karon, Ginoo. Mamuhat ka, Ginoo. Mulihok ka karon sa ilang sitwasyon nga gikinahanglan kanila. Kung unsa nga areas ilang kinabuhi karon, Ginoo, nga need na gyud kayo nila ang imong milagro. Need nila ang imong hikap, Ginoo. Lord, mulihok ka nang dapita. In Jesus' name, we stand in your word. Ningingon ka, dili mo buo imong kamot nga dili makaabot, dili makakabot sa mong panginahanglan. So Lord God, right now I pray, imong stretch out imong mga kamot sa imong mga kanakan karon nga nagtan-aw na minaw karong taknaa nga nanginahanglan sa imong tabang, Ginoo. Tabangi sila, Ginoo. Solusyon ni ang ilang problema, tagay kasulbaran, Ginoo. Tagbuay lang panginahanglan, Lord God. Basta Lord, tanan nilang need karon, Lord God, i-provide, Lord God. Milagro, financial breakthrough, kaluwasan, tanan, kalinaw, kalipay, panagiusa, anything, Ginoo. Kayuhan basbalatian sa physical and emotional, basta Lord, magmilagro ka sa dapit, sa area, sa ilang kinabuhi karon nga, need kayo kanila, Lord God. Mamuhat ka, Ginoo, in Jesus' name. Thank you, Lord. Salamat kayo. Among ang kuno ng kadaugan, ang kuno namo ang mga milagro gikan kanimo. Ang kuno namo makahibulungang butang, panalangin, grasya, nga gikan kanimo. Ang kuno namo uban sa dakong pagtuo. Mao kini among pagampo, Amahan, amo kining gipangayo, gipasalamatan daan, pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Jesus Christ, our personal Lord and Savior, our Master. Amen and amen. Okay, blessed morning again. Sakto na gidron para akong kuhaon ang akoang pinanggang anak. Thank you, 304 viewers this time. Okay, salamat igsuon sa panahon ug higayon. Og that's all for this morning. This time akong ibalik tanang himaya ug dungog sa atong buhi nga Dios. Okay? So before na ako ni siya i-end igsuon, I want to remind everyone to
to invite your friends and loved ones to follow our page. Unya, just continue to type at followers at highlights, or just continue to mention your friends and loved ones in the comment section. Unya, ako pasalamat kanunay sa tuwang mga subscribers, mga new followers. Welcome kayo mo, mga brad na ko, mga grabe ka supportive na ako, mga brad, long live kanunay brad. Unya, salamat sa mga star senders, sa pay uban diha. Basta salamat sa inyong suporta. Akong kanunay pag-ampo ninyong tanan mga igsoon nga ang pabor sa Ginoo, panalangin, ang iyahang grasya, kalinaw, kalipay mag-uban kaninyo ni everything you do igsoon. Ang inyong mga decision today, mga buhat sa inyong kamot, inyong lakang giyahan sa Ginoo. Basta tanang buhat sa inyong kamot, panalanginan mo sa Ginoo. In Jesus name. Amen. So that's all for this morning igsoon. Kanunay lang tang ampo, inubanan sa pag-amping. Okay? Unya, makita ta sunod na po, no? See you next time. Makabakante ko igsoon, automatic na, no? Again, to God be all the glory. Ang Diyos magapanalangin kanatong tanan. See you later, igsoon.